O karon guys, makita ninyo sa ato nga makilig-kilig guys ang mga swimming pool guys. Kana kita mo na. Swimming pool guys. Swimming pool. Tapos likod swimming pool. Padaghan may pantat diri guys. May pantat ya oy. Unsa day mo? Oh niyo. Unas. Pero kung gilaktan guys. Murag mingaw no. Murag mingaw oh. Giliman mo? Giliman mo ana? Maglak ka magmingaw kayo, tapos ni-track oh. Kapunaw-punawan. Mingaw siya. Pero mali, dili siya mingaw guys. Mura lang. Taraw. Truck sa siya. Pero ang truck guys nagsunod oh. Diba? Wa ko maawaw nila guys. Nga maawaw mo ko nila be? Bengo ko nila nila. Natural vlogger ba ako? Vlogger ko eh. Dapat maglakaw ko magsigyaw-yaw. Labot! Kay, siya tagyaw-yaw dali. Malipaya ko na dali. Ano na kasi guys? Magkasugat ko karang marites guys. Doon ka mong marites tawa ha. Napin marites sugat ka mong tawa ha. Charan! Surprise! Uy, asa mo eh! Puro magigukod. What guys? Diba? Naray. Hapit na ko sa Inday. Kini ang panyo nga may lamig guys. Ako ningilisan. Ay, asa mo? Kanto. Sakay ko be. Ilabay ng panyo nga lamig. Sakay ko guys. Tara. Tara guys. Diba magkasakay ko sa tayo Magkasakay guys ha. Biglang naisak na ako. Starix. Asa ka? Kanto? Ay, tepa.